Girekomenda sa Regional Internal Affairs Service Region 11 nga amyendahan ang Memorandum Circular sa PNP kalabot sa crime reporting ug recording. Ano ang report ni John D. Esteban? Dili sakto ang pagtala sa mga reklamo sa police blotter. Mao kini ang gibutiag ni Attorney Jovito Arquita, ang Chief of Intelligence and Investigation Division sa Regional Internal Affairs Service o RIAS Region 11. Base sa ilang investigasyon kabahin sa kaso nga giatubang sa 19 station commanders sa Davao City nga girelieve. Kahinumduman nga dunay gipakita nga blotter si PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III nga matud niya gidoktor. Upon validation sa ato ang RIAS 11, we also found out na mayroon talagang mga ganon. May mga dalawang blatter, yung isang blatter hindi pareha ang laman doon sa iba. And all in all, itong mga ano na ito, misreporting na nangyari, nag-affect no, sa crime rate natin sa Davao. Yung iba pa na for record purposes only lang yung nakamark doon. So, walang disposition. Ano ba ito? Na-solve? Napailan ba? Or wala? So, hanging. Siyam ka police station sab ang nakitaan nila og matud pa misreporting ug blotter tampering. Pipila sa iyahang ginganlan ang Kalinan, Balyok ug Turil Police Station. Subay niini girekomenda sa RIAS 11 nga amyendahan ang PNP Memorandum Circular 2018-050 di nakalatid ang guidelines sa pag-report sa mga krimen. Kay dili matud pa klaro kung ang usa ka insidente pwede ra sa barangay na matala ug unsa tong kinahanglan nga matala gyud sa police blotter. I-amend na lang yung PNP MC, particular doon sa crime recording and crime reporting. Doon ang nakikita namin na problema. Usa sa matud pa sa mga rason niini mao ang kakulang sa PNP personnel nga miresulta sa uwahing pag-update sa police blotter. Ang uban daw naa sa computer system pero wala pa nasuwat sa blotter book. Sa bahin sa Davao City Police Office, ato siguro iguan yung mga in charge sir, no, and especially sa mga desk officers, kailangan siguro nato ka ng mga seminars and then monitoring i-supervise sa mga station commanders. kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.